sa mong ipakita sa ilang palibot ni Day Karen na daghang mga buwak ko guys. Oh, nindot ka adto. Mumbai sa gagawin si Karen. Ato karon sa Texas. Kan sa pamilya. Nilang bay ang kapig dagat ni. Dapat kasada, dapat kagat ya sang ante oh. Karang ante pa daw arang kakugihan ni buyag guys. Paulig sa buyag. Ante ko nga butan. Ano si ante na? Ante. Sa ante hara mag-video sa ko. Ano si ante na nanalig. Siksik ka buyag. Paulig. Kami lang yaran, hindi ka rin. Paano na human ante no? Sa mga ito lagi ni kalikun tapi dyan mga alaga mga gardening ko sante ha. Okay guys, ari na punta sa likod guys. Nami kadyo dari guys kaya na ay purok dagat ang likod hangin kadyo dapat dyan gulay guys. Nami kadyo isagol sa dyan sa mga isda nga alam priskuha sa bulan aning prisko nga mga gulay nga pitsay. Malamig aso guys. Ito na po tayo sa suot guys. Ano sa kanal guys sa isang bubo eh. Na. Isang bubo ano yung mga kumain. Pwede po magkanta-kantaan guys. Kami isang kantaan. Ano sa tari sa isang alaga po. Masya baboy. Pangpistahin ni guys ha. Dagkunan. Oh, ari na po ta sa ilang suod guys. Ini kusina nindot guys no. Kenapa sih gila? Ini habug. Si Antilina. Nakakulong si Antilina sa California. Tapos sa Kerhom sa Antimer. Ibang si Antiflor. Si Insirini. Si Antimer. Shout out mo diha. Okay. Shout out. Shout out ha. Okay sila. Isang chapot igduha sa mga plano aning duha guys. Okay, di aran man sila kasala guys. Aran kanin to aga-adyo. Nami ka di ilang suga. Siksi. Pero guys, ang ipakita rin dyan ang paradong nga lagmi kasi mga bago. Iyawan. Tilina di matabas-tabas ang mga bag. Ang lagmi Diyan mga koleksyon mga bag. Mahal ano yung mga brand ni dyan sa mga baga. Ano yung dyan si Day Karen guys. Ano si Day Karen. Dyan anak. Tingnan silang anak. Kaya silang mama Tilina. Mga siksi ni sila guys. Mga pamilya na ano na dyan
apo. Guwapo po yan, oh. Kasi tingnan na ni Day, sila nga ako na yan din na. Si Mikaela. Tuan ni karon mo dyan sila sa Texas, Amerika. At sa gamay pa ni siya. Kwarto po niya kwarto. Ito lang kwarto na to ni master room ni kanin ya guest room ito na to. Ani master na nila na room. Master room. Nami lang sala guys no. Pwede ka mag-disco ani. Nay tanong oh. Snake plant. Kan sa snake plant. Bilang TV ang anak ko kaadyo. Wow, ito. Itujuk sila guys, ustahan yun doon. Kaadyo. Tapi butakan ingko, ano si Jama? Handay-handay. Manan apa jauh TV anak si Dekarin dia akan isi jangka seksi guys si Dekarin smiling atau kita si Dekarin gua artista ganting lang apo isa apo nila Angelina anak ni Karen okay guys anong ipakita sa ilang bay ano kag ilang bay nindot kaadyo kinapreskuhan ang likod dagat ito, tugang at tugang karsada na highway guys espaltado ka aja karsada ni guys kinanindutan ani mga agi ang mga series gikan sa Tagbilaran paingon ngadto sa Ubay ani agi nami ka ajo di na ka magbaklay nga magbuhat pagkakarsa ay kaning sakdanan dito sa unahan nila ni gawas silang gate karsada na guys di pa si Demapil nga arang dutan na ano pangitahan ng siligan. Ano ka mo na yun? Mawamang ka. Okay guys, sama naman hagipatan na guys ha. Pero kani nga buhat guys, sinatag ng antipina. Nandot guys no. Kanipot, jaginatag. So, isa to ay jaginatag to na. Pero lagmi pupot ng tilina. Buwaka kaya kaning kinamahalan dyan eh sa tingan anin na aning katay na moabot ini sa Arcuba guys dyan buwak na aning katay na sa bungbong moadto dyan is kisami guys musa ka na anak mga inalidaan magpuan siguro dakong paso kaya kamay raso dyan okay guys mato guys saman ako ng toros ka among gi pakita sa bayan ni Day Karen guys alat to bye yante alang siksi hawi ka idlak ka puti para butag wow pan masulit man kuning guys ha Box Call of Fisheries